Trabaho. Okay. Pag 1 minute Casey, mag-practice sa yung birthday and birthday, no? Si Casey, atong pakantahan, sige. Kiss, tindog ba? Okay, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, sabat aja. Wala pa. Hindi ka, kita doang. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Palakpak. Yay! Palakpak mga toto. Oh. Palakpak. Kiss papa. Pikas. Love. Kiss po dire kiss. Kiss. Love papa ni. Oh, birthday na po dosaw. Wala lang kiss. Wala nakapalaw na tara, nagkaboy. Kanta na lang kung walay ko ano eh. Sige lang, dudukan na. Si Bibing kapoy. Patod kiss. Kiss atong patod big. Kiss. Kasalan daw kiss papat daw big. Patod gi. Paatod. Laban kiss, laban. Sige. Say nga, Tibibs. Nampir na magyapon niyo. 0919294981. 1, 2, 4, 6, 8. Happy birthday. Happy birthday to you. Di pa mandar. Kumpleto niya, kumpleto na. Ilibin mo ka. Oo. Na may sobra sa asam pa yung... Patsalin ko pa no. Wala kahit sinya na last na lang. Last na lang dito. 09. Ana palagi 0919. 091929. Stop. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Blow the candle. Sige pa. Yay! Surrender ka yung papa ron, kiss. Sige to, kiss. Tuwa pa na. Patuhod dasal, patuhod. Sige. Tindog. Tindog, sige. Paa. Birthday tuyo, no? Sa Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy. Yeah. Happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Isa ba? Pikas. Lapapa. Love. Kiss. Wala na kiss. Nakapa daw ah. Ngay nga, pagkipatigan ang dako niya. Pagkipatigan dako, wala. Ha? Inas mama, inas. Wala na ilod ni. Oh, Si Sumaylin ba? oh, sige. Sige pa. Sige. Last na lang, last. Hi. Practice, study.
si Janet. Sige. Kapag kabalo po sa banyo na ata. Birthday Baby, you. taga-tago. Pati na niya eh. Ibutingin, Janet, ring. Yan, nagyubot. Kuhan. Pwede sa taas ng dugo. Kanta ka, ingon si Papa. Sige na, tiya. Wala na. Napalo ang kanila. Napalo. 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 Ina, Papa. Bawa. Ina. Saman. Napalo kanila. Birthday. Kit. Good. Ari lagi sa kanila, right? Na daw tiger, ano yung Ari sa tiger? kakuan ba? Dagiti sa kaluwas. Dog. Oh. Cat. Mother. Kiss. Dili malisod. Miming. Oh, Miming. Isa pa man. Kiss. Ha? Ay, wala gina natugot ka din mata. Wala lagi ka nag-sleep, Kit. Di ka mag-sleep? Okay. Lipstick mo siya. 5 daw. Uy, ang gipamata. Awa, nagburat na ng mata, day. Ikaw ng tubig mo, day. Anong tubig mo, ay. Ikaw nag-water ni mo, ay. Return na. Basa na ka na. Return ka. Return dito ka. Basa na ka na ka. Study na. Study. Pirmahan ni Riblib. Seryoso ka ning lakihan niya. Pagtag sa live kila ni Bob. Ha? Nagisi? Sama na. Sama na. Yo, kaya ka dan kaya tunang. An kaya kaya ito. Tanaw na ko. Tanaw. Mama nagkatakan Nel? Nasa una man ni ka to pero bitang ato ni Campus Manila niya ni balik. Hatag niya. Yang gito amo sa super ferry o gihatag super ferry o iyang gipalit. Gihatag siya no kay bago mo super ferry ato. Gihatag siya sa Sairo o gipalit man ang Campus. Kumira pa man yung atos Manila. Balik. Di ay na. Balik. Mami. Tutulog na si Red, bro. Ikaw wala pa. Mata na. Atras lang. Atras lang, ayaw mong diretso. Atras lang. Buta
Saan pulis utang anak ka? Unya na na, dilabay ka na kay Dirty. Labay Oh. na Dirty. Ayan na, dirty. Wala na. Wala na. Wala na limon, hurot na. Unya na po, paglalis sa direct of drive. Luis ang drive, sige. Na, tanaw Reb. Tanaw Reb, Reb. Na, sige, atras. Gahi, atras sama kay. Gahi daw. Ha? Na, drive na. Nakabalo lagi. Oh, danang bata. Wait, street na. Na, naaraman di ay na. Ayaw di makainit kay ma. Ano na ito yung street. Sama na. Yan lagi daw, lula. Lamo kayong lulahan eh. Ay, Oy, driver na. Sa way driver. Ayaw pa Oh, yung ayaw lagi lula. Oh, ayaw lula. Dili lang ko. Biraw na kayo dito. Biraw. Tulang magkangawa may driver. Sama kakit. Ayaw lagi daw sa init, kiss. Ayaw sa init. Oh, si Rib na po yung drive. Nam-nam, limosito, nam-nam. Kiss, irog sa Kit, random. drive na kit. Kinakit, tuloy si Rib ang drive kit. Masabtan. Oh, Rib, ikaw drive ka mo, drive. Dili. Na drive. Huyop lang ni Casey, ah. Na. Uy! Ayaw. Dili! Okay, oh. Si Rib rin po mag-drive. Ikaw, Rib. Sige, Rib. Bato. Ano yung lain dito, John? Paano siya lain? Sige, bagyo lagi nila. Okay. Inya na pag na init ulit. Unya na. Ay, hindi na. Na. One. Ayun, buti lagi ni. 1, 2, 3. Sa Tawad rin ulit. Kiss. 1, 2. Wa na, naglingiyo. Okay. 1, 2. Naghilang ng baby kiss. Kuha kiubot. Kuha ba? Ali! Na, nagpaitong bibagayo. Nanalisa din ha. Sa iyo. Hindi na kayo mo kiss. Walk by me across the lonely road that I may face. Take my arms and let your hand show me the way.
Dili na si Jesus nag-inusara dito. Yan tungtungurang sakayan dito na sa laot. Di kusog-kusog sa mga balon. Kaya ang hangin sumbang karto. Ako kini. O yes, Pedro Nino Ginoo. Ginoo nagaingon, the people I formed for myself. Ang katawhan sa Dios, mingon amen. Inang imong katapat, katawhan ka sa Dios, brother, sister. Balusi ako usap, katawhan sa Dios. Na kung ikaw, katawhan man sa Dios. Na hindi ka magpanungko sa paligay sa atong Ginoo. Amen. Samtang nagpaingon mi karon buntaga, nakita na mo ang mga tao nagdala og ganlukay man na, no? Nagkahoy man unta to.
ginugin mayo kayo. Bisan sa tayo ano ka, bro ko nga, ang ginugin kaya ka ng wala din sa mga mubiya pa. Tawag mo raw, ayaw ka magaling natas na yun, na rapid. Kaya, nahiyaragin, wala nga, sa kuha lang po nakaanak kung ang ginugin yun, kung asa ka ng lugar, muhatag ito kaning protection, muhatag siya o giya, muhatag siya o kaayo sa kinabuhi. Muna nga, pasalamatan ko na mga ginuupisan pa sa trabaho. Anong tama-tama lang yun ba? Kasi mga human mo sa una, 8 to 9, mga 10 hours, nagitigaan niya po ko. Kanang may palawas kasi buwan ko na ang kinakailangan kinato nga kanang mayong palawas tumatagos sa kinakailangan sa bata, tanang-tanan. Kaya ang makita din ako nga musot ko na nga itong pinabuhi na yung mapinapsanon. Kaya kung unsa ka dali yung mga plano sa pinabuhi, wala yung dito dyan sa Hebrews 11:1 kanang sayings kanina, hope that makes your dreams come true. Nang hope, kung ano na kayo paglaong, muhimong din na siya. Muhimong na siya na ang tanangin mo mga pangandoy, makuha na siya. Muna nga sa pagtuo sa imong kinabuhi. Kani sa unang panahon ko, dili na ako ma-express ang kamayo sa imo kay sa unang panahon makita yun ako nahiyalagin ba? Kung ang ako kinabuhi sa una, itandi kanyan to sa mga pangunahon naglahiragin. Muna nga nakita yun ako nga ang kamayo sa Ginoo naagad kanunay. Bisan usahay nga nga usahay bitaw mo mas bitahan na bigyan ang atri kaya makasimba pa. Mas tinuod lang ako nagsarad ko ba makadungog sa mga Christian songs, mga wala yun muna ako nga ihawag sa kanila na Ito ganihilak na. kung na may panahon hindi kinubiyag sa pagsimba kaya ang pagsimba gusto yun na makapagkamit sinuunan ang ako mas nito reaksyon ng kaluya tunay mura ako naman ganit kasi isang masawa turman ako kung nananagan sa kinuturo naging ganit problema ang mabot na struggle ba nang murag makaanan gusto mo tuloy nga musa na kami sila pagdaig sa Ginoo kasi mamiss mo ang kamay sa Ginoo mamiss mo ang kanal hindi lang napart ka sa mga panahon muna nga nakanal yung nga pasindol din kayo dahil nga dili mo biya magsimpa sa Ginoo kay kung siguro no suito pala pa dito sa among dito siguro sa kalayo at ako yung siguro na kung kayo kung gusto 2 hours nakakabot sa pagsimba dito muna nga ako lang pasalamatan sa Ginoo nga
magsimba. Wala ka. Tapos sa una nga, nagkaroon ako eh. Nagkasimba ako. Wala yung tao sa iyo. Subrata sa kwarta. Subrata sa tuloy na buhay. Subrata sa kwarta. Say, importante ka lang magsimba sa Ginoo. Huwag yun lang pinaka-importante nga magsimba. Kailangan mo. Kung bisa nasa asa-asa ka mga ito, wala makapaligod sa mga kinabuhi. Wala makahanap ko. Discourage mo sa moral. Ang Ginoo doon kanino kung ano na kaya problema. Siya kinabuhiya. Imagine mo sa duman niya na kami. Mamis, makalungkot, wala kami. Kalungkot, wala kami presente, mapapaligod, mga anak mo nga. Nindot din tayo kung napalay mga opportunities rin. Wala nakakahanap mo sa Ginoo nga napasalamat ko ang kabalin ko kulit. Pero ang pagsimpan ako. Kami na lang doon sa apartment. Wala nga Ginoo doon ako natulog na ako binuho. Udiskaril sa mga kinabuhi. Wala siya mahata ko manang nalito. Yung ta. Kaya doon na yung mga kasuhanon dito mga kaupan nagyapon ako nga ang ilang kinabuhi na yun na kayo sa Ginoo. Naghan kayo. Ang abroad maayo kayo pero usap mo yung tayanan na palimod na sa Ginoo. Kasi wala kayo panahon. Saya upan ganito, dali-dali na lang ang Ginoo nga warta. Ang importante yun nga doon po kasi Ginoo nga ano na blessings na malipayon na sadya. Nindot kayo kung ano na yung nag-iusa kasama ni una nga ako nasutin nga mas nindot bit kayo ng mas bitagin kayo nga doon mo simbahan. Kami na yung kayo doon mo sa blong mga 2 hours or 3 hours nga. Kita ginupon, di bata ka mayang ginupon nga asal ka nga lis. Una nga kasama ko sa Ginoo nga balik ko rin nga nagbalang ko ng mga wala din pasanin. Nindot bit kayo bidayo nga samtal ka pa rin habang
gihuipan ngadto sa magbuhok sa iyang mga ilong, iyang ilong. The breath of life ang gininhawa sa kinabuhi. And the man become a living being. Sa Binisaya, o ang tao nahimong buhi. Nahimong kala nga may kinabuhi. Maulit, o ang tao nahimong kala nga may kinabuhi. Mao kadto ang unang giumol. Walay lain kundi si Adan. Dili si Eva ang giumol. Si Adan ang unang giumol sa Dios. Dili siya tuwa sa among salita. O tungod niini, gihimo niya ang babae gikan sa iyang puso nga mao si Eva. O karon gisugdan sa Dios ang iyang plano o programa. Apan tungod niini, ang tao nakasala ngano unang butang ipahimamo sa tao gikan sa Dios mao nagidili ang pagkaon sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo o sa dawatan. Dili mansanas sumala sa akong nahibawan na dito, mansanas kuno apan dili kadtumao kundi kahoy sa pag-ila sa maayo o sa dawatan. Karon sa diha na gikaon sa tao ang gidili sa Dios, ingon ang Ginoo, hallelujah, sa dihang mukaon ka mamatay ikaw. Mingon ang iyawa sa Genesis chapter 3 na dili ikaw mamatay. Muturo pa mo na mas taas ang panguna-una sa Diyos kaysa tao. Mas taas ang panguna-una sa Diyos kaysa iyang mga manulundan. Si Lucifer, sa wala pa siya kahit iyawa, manulundan siya o siya ang pangabaga sa Diyos o siya ang worship leader. Si Lucifer, o tungod niini, ang iyang panguna-una, limitado, ikumparar sa una-una sa Diyos. Nag-iwan niya tulong ang imo una-una, lahi sa una-una. Kaya taas ang iyang panguna-una, ikumparar sa panguna-una kanato. Labaw sa tanan sa iyang mga binuhat, mao ang mga madulundan. Ubos ang panguna-una, ikumparar sa panguna-una sa Diyos. O tungod yan, naghisto kang Ginoo, kamatayon. O may mga nagyawa, dili kamatay. Sabihan mong kapag ganini, apar mabuka. Nagasunti, ihapon siya sa kamaturan. Apan kung sa kabutan ng iyang ginubang mao, nag-iinan siya. Miingon ang yawa sa babae. Aw di ay. Gididaan, baka mo sa pagkaon, sa tanang kahoy. Verse 1, now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. Mas maalamon pa ang maong mahalas o serpente sa tanang mga hayop na iyang gihimo. He said to the woman, did God really say, nag-ingon ang Ginoo di ay, you must not eat from any tree, but God did say, you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die. Okay. Giingnan siya sa Diyos na kung imo ka ng hikapon, imo ka ng kaunon, mamatay. Imong basahon nito, ibalik ang usap sa yawa. Praise the name of the Lord. Verse 4, you will not surely die. The serpent said to the woman, dili baya ka mamatay. Nag-ingon ang serpente dito sa babae. Ang yawa nag-ingon sa babae, dili ka mamatay. Nga nag-ingon na sa dili mamatay. Tinuod itaw, ang isulti ka sa yawa. Kaya lawas nga iyang gitintal, wala ka mamatay. Apa nang iskutan sa Dios ang espirituhanong kamatayon. Gawas pamutuo pa mo nga mas dako kayo ang epektibo sa espirituhanong dako ikumparar sa atong pisikal na pangita mo. Amen? Pag-ingon sa Diyos, mamatay ka. Unang namatay ang espiritu. Ikaduhang namatay ang lawas. Namatay mo siya. Ningon ang yawa, dili ka mamatay. Sa dyan mong kaon ka na ningon na siya. Ang iyang pagmuna-muna, ubos ka ayo ikumparar sa pagmuna-muna sa Diyos. Ang mga nalang sa Diyos, ningon, Amen. Nagkasabot na lang kita karon yan na. Nakasabot na. O karon, gisupak ba? Wala. Gisupak sa dihang ikaw niya, ingon ang pulong sa iyo, nahubo ang himaya. Gikan kanila, nagpasabot nga, binistihan sila ang Diyos na kaya nagbistig kanila. Tungod niya to, ang tao na hubo, nakahubo siya, o naghimo siya, kaya ka, galing mong panin ka mo.
pinaagi sa pagtahi sa mga dahon. Magpasawang mga mawali, mga ito unang tinuloy na hihimo. Nagtahi sila. Dahon ang ilang itahi. Lagtuloy ang pagkasunti ang kaliwat ni Adan, adunay kamatayon. Kita mga kaliwat ka ni Adan. May kamatayon. Mapakwil ba? Dili. Diikili mahitabo sa atong lawas. May katapusan ang tao. Apan tungod ni gipakwi sa atong Ginoong Kristo. Inay kamatayon, kinabuhi ang imong angkon. Palakpakan na ito ang ito. Hallelujah. Wa ako makasabot kayo, sige ko nagawa nila na pero karon ni nagsige lumo kung mga patay. Sige ko pamutan na Lord, ipasabot na ako. Nagkinikisuhan ng mga tayo, hindi mo naging kagawa na yung mga tayo. Mamatay ang hapon. Nahinundog ko. Iingon ang Holy Spirit na namin ko, ang mga hinundog nila sa room. Sa John chapter 11, iyon siya at tuo na to siya sa room, kaya natulog siya. Ang iyang mga tinunan, wa makasabot nga, matay na siya. Iyon na yung iyang mga tinunan, na kung natulog man siya, wala yung problema, dahil na siya bukaon. Kaya naaman siya pamalatian, maayon pa siya. Iyon ang Biblia, wala sila makasabot, busak, giklaro sa Ginoo. Wala natulog sa normal na pagkatulog, namatay sila sa at matulog siya. Nasabta na ako. Nalihan niya sa mga kasirahan, kung matapos siya kinabuhi, wala matay, natulog siya. Kung saan pagkamatay na na. Amen? At ibang palagpakan ng lima. Okay. Nagkita ng Ginoo sa katuyuan, meron kita Ginoo. Ang katuyuan din niya, musimba ang tao. Pasimbahan mo nila, hindi pangayo, simba. Nindot ni Manasonan, maniwala pagkagano, nana ang kasiguruhan. Nana ang kalinaw. Apan ayaw lang kalinti. Iyon ang Ginoo. Pagdanon sa pagkinabuhi. Continue to live in Him. Alam na itong mga nag-aabulod, sila si Bubot, sila si Linley, ang uban pa. Wala man mo kasalanan niya sa layong lapit, pero bantay ang inyong pagkinabuhi. Nag-iwan si Paul, continue to live in Him. Colossians chapter 2, verse 6. Ang sa mga continue to live in Him, muhatag kang panahon sa pagsimba sa Ginoo. Ikaw ang Ginoo. Ang iyong relasyon sa Ginoo. Dili ka uban sa mga pangunahuna, di kalimutan. Ingon si Paul, continue to live in Him. Okay. Colossians chapter 2. Padayon, ingon siya din chapter 2 verse 6. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you will grow, and overflowing with thankfulness, pagdayon sa pagkinabuhi. Kinabuhi si Kristo. Amen? Ayaw dawata, ayaw kinabuhi ang kinaiya sa tagagawas. Pero kung iyong kinabuhi ko ng kinaiya sa mga tagagawas, hallelujah, akong iba sa kanyang tugtag na mga sipilo na kakitab na kong balon, unahan ko siya, na makaya ang niyang pagtuon, nalunod siya. Dili ang mahanin ng tubag sa iyong pagpangalanan. Dili mahanin, ulawan ang tubag sa kalipay sa iyong pagalingon. Si Kristo. Ang bulawan, ang kwarta, wagin na Ginoo. Pero ang Ginoo, nahilag ang kwarta, nahilag ang bulawan. Ingon ang Ginoo, bulawan, sa lapit, ahon man. Amen. Mga panunong di natundanon ang pagkinabuhi diha sa Ginoo. Muhatag kag panahon sa pagdukol sa Ginoo. Kinabuhi si Kristo. Mao na ingon ang pulong, the people I offer myself is to proclaim my praise. Unang pag-umul gikan sa yuta ikaduha, dili na umulon ang tao sa yuta. Nagkasalapan ang tao, nag-anak, nagputo, nagdaghan ang tao, nagdaghan usap ang kadaot. Di mo na nag-multiply ang tao, di mo na nag-multiply ang problema. Di ba makaroon ng panahon, multiply ang problema? Apan ang tubag ni Mao si Kristo. Gusto sa Ginoo nga ang tao na nag-multiply ang mga problema, nag-multiply ang kamatayon. Gusto sa Ginoo
bisan layo ka na ay pulong sa Ginoo na tumulong sa iyong pagkalinga. Giumornin ang iyong pagkalinga. Tuod sa Ginoo. Diha ka niya, siya ang ganan, alam ka na. Amen? Amen. Okay. Ako ipada yung gamay na na. Kung sa man ang ko na ito, sa kaliwa, pagkita na dyan, nabiruan, kalaglagan. Pero karoon, doon na sa Ginoo. Kung sa man ito na ako, hindi kalaglagan. Giluwas, girescue. Atong palakpakan si Jesus. Naman ko, kung sa man ito, kung ito kanya ito sa kaliwa, pagkita na dyan. Ang atong naglago, gawas na kita, kalaglagan, hallelujah. Ang atong kinabuhi, orang lapo, ng puno sa sala. Ang lapo kita, atong balin mo, takot na siya, bisik ang hutaw, ang pilit mo. Mauna ang sala. Ayaw tanawa ang sitwasyon sa dapit sa panahon, kundi tanawa si Jesus. Sa una atong kinabuhi na buti sa sala, apan karon kumusta? Magharong at tubangan sa Diyos. Amen? Amen. Na magharong ta. Ang tanang magharong ng Kristo, will say amen. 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 Ikatulo, sabihan na wala pa ka sa Ginoo, kaliwa ka ng adan. Kung sa man ang imo man na palunod sa una, kamatayon. Kamatayon. Karon kumusta? Sabihan na lang ng Kristo, inay kamatayon kung sa man, eternal life. Alapakan ang Ginoo. Kinabubuhay ka katusan. Hallelujah. Kaya ito, sabihan na, wala ka sa Ginoo, diyan pa ka sa kamot ni adan, liwat pa ka adan sa una, di pa kaliwat sa Ginoo. Kumusta man? Separation. Layo kita sa Diyos. We are separated by God from God. Amen? Layo sa Ginoo. Pero karon kumusta man? Ano na relasyon with God? My relationship with God. Palagpakan ng Ginoo. Romans chapter 5 verse 11. Yun ang relasyon. Amahan, anak ko, amahan ka. Kaya naaman ang atong maayong relasyon na ang kanay kalinaw, na ang kanay kalipay. Kung asa ka man, dili ka niya diyan. Amen? Bawa si Isaac, bisan asa mo tugtog o balon, na igwa mong tubig. Pero ang mga binisnihan ng mamutog, wala tubig. Kaya ano, walay Diyos. Ang ilang ihimo, nanaway na lang sila ng Isaac, ay ilang ilubo ng tubig. Magpaubos kita mo si Isaac. Magpuntog na sa ikiyan. Nanasay tubig. Pag-replay ako sa mabisahan, bago ka akong tubig. Iyan akong ilubo. Bisan kung saan ang ilog, basta ang Ginoo, dili mawala sa iyo. Di na mahutgan sa grasya sa Diyos. Palakpakan ang Diyos. Amen! Sa una, sa lihan ang kita kaliwat pa nila ng saman, mga kasinubakon. Disobedience. Amahan ang para sa langit, pagdali na ang imungan, pag namangyari mo naman pabuti sa Tisanik. Matuman ng pagbuto pagkataon-taon, pero di manaway, di bakdari. Tabi nito, matuman nila hitatsi, himantayon, tabian, chismoso, o chismosa. Praise God. Disobedience. Pero kumusta karon? Mga masinugtano na palakpakan ng Ginoo. Mag-iwag ka ng pangita si Mahan, mangita na daw na magdahil mo karon. Nga naman, mo ka na bunga sa imong pagkamasinugtano. Sa una sa layo pagkita sa Diyos, wala pagkakadihan ng Kristo. Gawas na disobedience. Ang atong kinabuhi na hinumpan. Amen? Hinumpan. Apan karon, kumusta? May katawasan. Halakpakan ng Diyos. May katawasan. Sa una, hinumpan. Bisan asa, salamat sa Diyos. Mawala. Ang parte kanili kong yun, ang iyang lawas, ang iyang utot. Ikalipay ang utot. I-celebrate mo. Atong inon, Lord, salamat. Na niini mga butanga sa among gihimo, kami nagahandong kamay. Ang barko, kung iyong hindi sila tapos, di ilalagay pang ibo. Pero kita karon, inon ang Biblia sa Matthew chapter 26, kumaon kamong nga tanan. Uminom kamong nga tanan, pag-anong painunon.
Salamat sa iyong lawas. Magkinilawas niya ng mga tinapay, haleluya, naglibo ng mga Hudyo, ininom siya sa John 6, ako ang tinapay, mananaw kita sa langit, kung mukaw ka mo, iining tinapay, ayon sa makamatong ka mo kinabuhi. Naglibo ng mga Hudyo sa mga pagkikik ng matawanan, nagkasabot na pero Ginoo nga siya kikitan. Ingon ang Ginoo, kung ako inyong kanon, di yun mo makakita ang ining kinabuhi. Naglibo sila. Hanggang niya ang tinunaan, haling mabagslide. John 6:6. Habit sila ng talikod, ganano, wala nila hisapti ang lingkungan na iyong katuyuan na itong Kristo. Apan, kung ikaw nagapambot, nagatutok ng Kristo, wala'y malisod na mga pulo din sa Biblia alang ka rin. Ingon si Jesus sa Matthew chapter 13 or sa Mark chapter 4, ingon siya, kanila na sa gawas, nagpasagot ka, wala mo to. Hindi mabuta na magpabiling lisod kanila. Apan kaninyo, ingon siya, walay butang malisod. Ang tanan, iyaw, ipadalag, palakpakan ang ilang. Maninyo ka na! Atong mo ang nakapag sa ulo ni ang tawagan mga kusintiris. Galing ka mo. Hallelujah, praise God. Praise to the name of the Lord Jesus. Praise God. Simbolo si mong dugo, galiagas dito sa krus kung nagagalan ka na mo, di mo nagahilo sa mong mga pagkataos. Na kami nagkatos Ginoo sa pagdawag nini, walay pagduha-duha, kapag Ginoo ano na yung pagsusi, pagdali sa aming kinabuhi mga Lord. Salamat Ginoo, nasamtan mo, ambit kami duha kabahin. Lord, doon ay malamayang utang, may tapos sa mga kinabuhi. Masok kini gawaton, Lord, babal sa akong mga salamaton. Sa Pulabot.